Ayan ni Governor Pamela Maricotro ang wapag-uban kaniya sa mga sakop sa Provincial Board atol sa Sinulog Grand Parade o gingon man pagtambong diya mismo sa Barrio Fiesta nga gipahigayon diya mismo sa Kapitolyo din gituyo kini pagpahigayon tali sa probinsya Sugbo o sa city government aron anha ipahimutang ang mga bisita niadtong milamayng Sinulog Grand Parade apan inay nga motambong ug muuban sa gobernadora naghimo og lain nga kalihukan ang mga sakop sa Provincial Board didto sa may legislative building din sila usab nagpahigayon og ilang kaugalingon nga fiesta o bangkaha kini karong salo-salo alang sa mga VIP nga mga guests apan gipadig ni Maricotro nga wa niya iksapayan ang kinasigutan nga hitabo gumikan kay siya naghuwat ra pod nga imbitahon sa mga sakop sa hunta probinsyal didto sa may legislative building gani siya usab siyang bahin wa lang pod mga bitar ngadto kanila nga moanha diya mismo sa iyahang gipahigayon nga Barrio Fiesta gumikan kay kurat naman siya nga doon na gipahigayon nga kalihukan didto mismo sa may legislative building hinoon gipadig ni Maricotro nga unta sa suntuig di na magdungan o gingon man di maglahi ang kini karong ipahigayon nga mga kalihukan o kining pagsalo-salo tali sa mga VIP gumikan kay Usarman ang nisgutan nga sinulog gani ang probinsya Sugbo o kagamahanan sa Nakbayan Sugbo nagkahiusaman niadtong adlaw apan sumo palandungon nga ang mga sakop sa huntang probinsyal aduna po ilang kaugalingon nga kalihukan didto sa liyong bahin sa Kapitolyo. Sa ato mga katropa diha nga nagkalubog og nagharap ang pananaw inom kanunay og Vision X Plus Soft Gel Capsule gumikan kay kini kompleto sa mga phytonutrients nga mo protektar sa to mga mata aduna kini lutein, beta-carotene, vitamin A ug zeaxanthin alang sa usang Pilipino para sa Pilipinas kini katropa Greggy Magdutaro XFM News Live report. Exciting Pilipinas morning. Salamat katropa Greggy.